Gitambungan sa mga POJ driver o operator ng biyaheng norte ang ikatulunghog na sa konsultasyon kalabot sa ipatumang high priority bus system sa Davao City. Pinaagi ni ini na pasibaw sa mga driver o operator ang ilang mga sentimiento. Ano ang report ni Julius Pakot? Gatusan ka mga public utility jeepney drivers o operators ang nagtapok sa Bunawan Gym kaganinang buntag. Ang POJ drivers o operators nga biyaheng northbound nga maapektuhan sa pagpatuman sa high priority bus system kon HPBS. Ang target sa katalunghugna sa tulong dunong consultation dialogue sa lokal nga kagamhanan kung diin nahatagan usab silang higayon nga mapasibaw ang ilang mga sentimiento kalabot sa HPBS. Same time, siguro this is the first consultation dialogue na tuhan. So, ba-express gud nila no, ang ilang mga sentiments, ang ilang mga mulo in terms sa siguro ang resistance no, sa pagdawat sa high priority bus system. Daghan sa mga driver o operator ang milinya aron makakuha og form nga kinahanglanon alang sa pag-avail sa nagkaryang ayuda nga gitanyag. Sama na lamang sa financial assistance, scholarship program, test na training og trabaho gikan sa Department of Labor and Employment kon DOLE. Sugot na lang ko kay sa edad na ko. Pwede na mo. Oh, atay may mo. Oh. Mabil na lang ko ano, wa man temay mo kay pagbuot man sa gobyerno. Sanglit ubay-ubay ka mga POJ ang wala mi biyahe karong adlaw ilabi na kato mga biyahe pa norte ning Dakbayan, busa mi action dayon ang LTFRB 11 pinaagi sa pag-augment og mga bus aron dili ma-stranded ang mga pasahero. Sa karon ang bachelor nagpadagan sila og 5 ka bus no nga unsa tapos ang ila pong mga bus nga gi-advisean pod nga kung pwede inganyo na tong pasahero nga mosakay na. Bisan ang sa Asa Police Station mitabang usab sa pagsakay sa mga stranded nga mga pasahero kaganinang buntag. Karong January 30, 2020, pagahimuon ang laing hugna sa dialogo o konsultasyon sa mga POJ driver operator sa poblasyon area ang mga ruta. Julius Pakot, para sa Bayan.